Hello guys. Ay punta kayo na lang guys. Turoy tagwan guys. Elementary guys. Okay, graduation dun sa kwan guys. Sa grade 6. Suroy tabak ako tayo lingaw guys. Natanaw ka dito ron guys. Backline ako guys. Kaya dumura kayo guys. Dura man sa balay guys. Baklay na ta, baklay. Tanaw tagwan no, graduation sa kwan. Sa grade 6. Nalinaw sa balay guys. Tanaw lang ta guys. Sige na, sa may ginabuhat sa utak sa inyo. Sa mga sulod sa school, at na mo diriya sa gym. Sama nih? Ay. Student pag-chat sa inyo. Kada ko diri. Dapat kompleto na dapat takako. Okay guys, thank you for watching guys. Tanaw ka guys. Dapat kompleto na